24 oras ng mga barangay-based birthing centers o paanakan, gipalapdan pa sa Cebu City Health Office pinaagi sa pagpakig-alayon sa mga opisyales sa barangay. Ani ang Balitang Barangay ni Alan Domingo. Sa unang tan-aw, daw ana agyod sa usa ka hospital ang setup nga naara mahimutang sa ground floor sa barangay San Nicolas proper nga bag-ong gibuksan. Samtang ang lawak nga paanakan aduna usay insaktong kahimanan. 11 na ka barangay ang adunay maternal care facility nga gitinguha nga madugangan pa. Daghan kaayo ta mga normal delivery nga anha lang sa mga hilot. So ato yun ang gisiguro nga nganong adto man sa hilot, adto na lang nato ipaanak sa atong health centers. Alang sa mga barangay, dako na kaayo kini og ikatabang sa ilang katagi barangay, ilabi na kadtong walay ikasarang nga masigurong maatiman. Nakita mo gud nako ba nga kinanid gyud ang barangay nga nanatay birthing center. So mo na nga naabot time swerte lang gyud kay ang barangay nga naang DOH. Naka-budget may gikan sa DOH nga mao na nga kaning para makredita sa PhilHealth mauni nga design ang buhaton. Ang Barangay Maternal Care Facility bukas dili lang sa mga mulupyo sa barangay diin nahimutang ang pasilidad apan lakip na sa mga silingang mga dapit nga nagkinahanglan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.